Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 28. Ang giingon dinhi: ug nasayod kita nga alang sa mga nahigugma sa Dios, ang tanang mga butang nagapamuhat alang sa maayo, alang sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang atong mensahe karon mga kaigsuunan, sumpay kini sa atong mensahe ni adtong miaging simana. Review una kita sa matag adlaw sa atong kinabuhi, daghan kaayo og mga panghitabo. Naay mga panghitabo nga planado, naay mga panghitabo nga wala gyud nato damha. Adunay mga makalipay nga panghitabo, aduna poy mga makaguol nga panghitabo. Pagkatawo sa usa ka bata, kalipay ang gihatag niini kanato, kamatayon sa hinigugma, kaguol ang gihatag niini kanato. Maayong balita, bugat nga balita, sa matag adlaw daghan gayud kaayong mga panghitabo. Naobserbahan ni Haring Solomon kini nga mga panghitabo sa kinabuhi. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 hangtod sa verse 8 ang giingon dinhi: alang sa tanang butang adunay panahon, ug usa ka takna alang sa tagsa-tagsa kakatuyuan ilalom sa langit. Panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot sa kung unsa ang gitanom. Panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo, panahon sa pagtumpag ug panahon sa pagtukod, panahon sa paghilak ug panahon sa pagkatawa, panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw, panahon sa pagbalibag sa mga bato ug panahon sa pagtigom sa mga bato, panahon sa pagakos ug panahon sa paglikay sa pagakos, panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala, panahon sa pagtipig ug panahon sa pagsalikway, panahon sa paggisi ug panahon sa pagtahi, panahon sa paghilom ug panahon sa paglitok, panahon sa paghigugma ug panahon sa pagdumot, panahon alang sa gubat ug panahon alang sa kalinaw. Sa atong pagpamalandong sa Romans 8:28 ni adtong miaging simana, nakita nato nga ang Dios, mga kaigsunan, adunay katuyuan. Walay bisag unsang butang nga nahitabo niining kalibutan nga aksidente. Ang mga pagpamuhat sa Ginoo dinhi sa kalibutan nahitabo kini kay iyang gituman ang iyang katuyuan sa pagtubos sa iyang mga katawhan. Adunay gipili ang Dios nga mga katawhan niining kalibutana sa wala pagani matukod ang kalibutan, ug iyang gipadala ang iyang anak nga si Hesukristo aron tumanon kini nga katuyuan dinhi sa kalibutan, aron tubuson ang mga piniling katawhan sa Dios. Ang kasaysayan, mga kaigsuunan, mao kini ang pagtuman sa Dios sa iyang katuyuan. Ang mga kanasuran mibarog ug nahagba. Ang mga tawo gipanganak ug sila mga matay usab. Ang kapanahunan nagmartsa ug kining tanan, mga kaigsuunan, gidisenyo sa atong Ginoo, iyang gitakda alang sa iyang katuyuan. Kini nga bersikulo nagsulti kanato nga sa tanang mga panghitabo niining kalibutana, sa tanang mga takna sa kasaysayan, ang Ginoo nagpanglihok alang sa maayo or ikaayo sa iyang mga katawhan, kanila nga nahigugma kaniya o kanila nga gitawag sumala sa iyang tumong.
So gipakita sa verse 28 ang kalainan sa pagtagad sa Ginoo sa mga katawhan. Aduna gayoy kalainan mga kaigsunan. Ang Ginoo nagapakita og kaayo sa tanang mga katawhan gumikan kay maayo man siya nga Dios, pero aduna gayoy specific nga kaayuhan nga iyang gidisenyo alang sa iyang mga piniling katawhan. So niadtong miaging semana atong gipamalandungan kung unsa gayud ang buot ipasabot nga nahigugma kita sa Dios ug ang Dios nahigugma kanato. At this moment atong i-examine kung unsa gayud ang buot ipasabot niining bersikuloha that God is working all things for our good. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Unang punto mga kaigsunan, pipila ka importante nga mga obserbasyon. Una, kinahanglang atong makita nga ang giingon sa atong bersikulo, all things, ang tanang mga butang nagpanglihok alang sa maayo sa mga katawhan sa Dios or alang sa ilang ikaayo. Ang Dios mao ang nagmando sa tanang panahon. Ang iyang probidensya nagakahitabo sumala sa iyang gitakda. Nagpanglihok ang Dios sa tanang panghitabo kada adlaw, every moment alang sa atong ikaayo. O kinahanglan nga masabta nato nga ang mga butang nagakahitabo gumikan kay gitakda sila sa Ginoo nga mahitabo. Asa man nato kini mabasahan. Isaias kapitulo 46 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ang giingon dinhi, hinumdumi ang mga kanhing butang sa nangagi. Tungod kay ako ang Dios ug wala nay lain pa. Ako ang Dios ug walay susama kanako nga nagmantala sa utlanan gikan sa sinugdanan ug gikan sa karaang mga panahon nga wala pa mahimo nga nag-ingon, mubarog gayod ang akong tumong ug tumanon ko ang akong katuyuan. So wala gayod ay aksidente niining kalibutana, gumikan kay ang tanan gitakda sa Dios. And this means tanang mga panghitabo whether dautan or maayo. Nakita nato nga ang atong Dios maayo nga Dios. Usa sa iyang mga kinaiyahan, maayo gayod ang atong Dios ug nagpanglihok siya alang sa pagkamaayo, alang sa atong ikaayo mga kaigsunan. But in the context of verse 28, kung atong tan-awon ang konteksto, si Pablo naghisgot primarily sa pag-antos sa mga katawhan sa Dios. Mo kini ang atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana. Ang tanang mga katawhan sa Dios nakasinati gihapon og mga pag-antos. Romans chapter 8 verse 18 ang giingon dinhi, kay giisip ko nga ang mga pag-antos niining kamulong nga panahon dili takos nga itandi sa himaya nga igapadayag nga ri kanato. Suffering ang topic ni Pablo sa Romans chapter 8. Sumpay pa sa verse 22 23 ang giingon dinhi, kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nag-agulo diha sa mga kasakit nga susama sa kasakit sa pagpanganak hangtod karon ug dili lang ang kabuhatan apan kita mismo nga adunay unang mga bunga sa espiritu nag-agulo sa kinasuluran samtang naghinam-hinam kitang nagpaabot alang sa pagsagop ingon nga mga anak ang katubsanan sa atong mga lawas. O gisumpayan pagayod sa Romans chapter 8 verse 35. Kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba o kalisod o paglutos o kagutom o pagkahubo o peligro o espada? So ang implication ni ini mga kaigsuunan, makasinati di ay ang mga katawhan sa Ginoo niining mga pag-antos, niining mga butanga. Pero ang giingon ni Pablo sa atong teksto, all things work together for good. Ang tanang mga butang nagpanglihok alang sa atong ikaayo. Ikaduha, mga kaigsunan, ang tanang mga butang nagpanglihok gayod. So walay butang nga sukwahi nga misalikway sa plano sa Ginoo. Tanang mga panghitabo niining kalibutanan nagakontribute alang sa ikaayo sa mga katawhan sa Dios. Harmony kini mga kaigsunan. This is really perfect harmony in God's providence. Ang Dios nagapanglihok sa tanang mga butang alang sa atong ikaayo. Nadungga nato daghan na kaayong higayon nga adunay mga tawo nga muingon nga busy kuno kaayo ang Dios karon sa pag-convert. Iya kunong himuong
maayo ang mga dautan nga nahitabo niining kalibutana. Adunay mga panghitabo nga wala lang kuno damha sa Ginoo pero nahitabo nga dautan busa ang Ginoo busy kaayo nga iyang himuon kining maayo. Adunay mini nga doktrina nga uso karon sa daghang mga simbahan kining gitawag og open theism nga nagtudlo nga ang Ginoo kuno dili makakita sa mahitabo sa umaabot. Wala kuno'y idea ang Ginoo sa mga panghitabo sa umaabot. Muraog gaatang lang ang Ginoo kung unsa ang mahitabo. Unya kung dunay dautan nga mahitabo, mahimong busy ang Ginoo nga iya kining i-convert into something nga ikaayo sa mga katawhan sa Ginoo. Muraog bystander lang ang Dios ug nang hinaot ang Dios nga maayo ang mga panghitabo. Well, mini kana nga pagtulunan mga kaigsuonan. Dili ingon ana ang Dios. Ang Dios sa Biblia, siya ang nagtakda sa tanang mga panghitabo nining kalibutana ug iyang gidisenyo ang tanang mga panghitabo maayo man o dautan alang sa ikaayo sa iyang mga katawhan. And finally, sumala sa gipasabot nato ni adtong miaging semana, ang pinakasentro gayod sa verse 28 wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong ang tanang mga butang musangput man sa atong ikaayo, gumikan sa atong Ginoong Hesukristo. Gipasabot kini ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 32, sumpay sa verse 28. Ang giingon dinhi, siya nga wala naghikaw sa iyang kaugalingong anak, apan mitugyan kaniya alang kanatong tanan, unsaon man nga dili usab niya libre nga ihatag kanato ang tanang mga butang. So atong makita mga kaigsuonan niining taknaa sa atong pagsusi kung unsa gayod ang buot ipasabot nga ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang alang sa atong kaayuhan or alang sa atong ikaayo. It is because of His Son Jesus Christ. Iya na ganing gihatag kanato ang pinakalabaw sa tanang panalangin, si Kristo, ang iyang bugtong anak. Samot na ang tanang mga butang. Iya gayud kining ihatag kanato alang sa atong kaayuhan. Mukad to ang unang punto. Ikaduhang punto, ang pipila ka mga misinterpretations or sipiat nga pag-interpret sa mga tawo niining Romans chapter 8 verse 28. Una, adunay pipila ka mga tawo nga ang interpretation nila niini nga bersikulo materialistic mga kaigsuonan, materialistic perspective nga buot kuno sa Dios nga ang iyang mga katawhan mahimong hayahay, madato, mahimong himsog ug mahimong malampuso niining kalibutana. So, kung ikaw nawad-an og trabaho, ang Dios kuno gatakda nga mawad-an kag trabaho kay iya kang hatagan og mas nindot nga trabaho. Mo kini ang ilang interpretation. Kung ang imong sakyanan naguba, gitakda kana sa Ginoo kay hatagan kaniya og mas nindot nga sakyanan. Pero dili kana moibot pasabot niini nga bersikulo mga kaigsuonan. Wala nagpanglihok ang Ginoo sa tanang mga butang aron ka mahimong hayahay ug aron ka mahimong dato. Kay ngano man dili tanang mga Kristohanon dato, aduna gayoy mga Kristohanon nga nagpabiling uyamot ang ilang kahimtang. Dili pod buot pasabot nga ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang aron ka mahimong himsog, walay balatian. Dili na mao ang interpretation gumikan kay daghang mga Kristohanon nga adunay balatian ug mo'y hinungdan sa ilang kamatayon. And of course, kini nga bersikulo wala gayod nagtudlo mga kaigsuonan nga walay mahitabo kanato nga dautan, puro maayo. Nagkinabuhi kita niining kalibutana nga puno gayod sa kasalanan ug puno sa kasakit. Ang mga Kristohanon magantos usab niining kalibutana. Apektado gihapon kita sa kagutom, sa linog. Daghang mga Christians nga affected sa linog sa Cebu ug sa linog sa Davao, mga kaigsuonan. Dili exempted ang mga Christians. Dunay mga Christians nga nasunugan usab sa ilang mga balay. Nabahaan, nagusbat ang ilang balay. So ang mga Christians nagantos usab sa mga balatian ug kahuyangon. Ang mga Christians nagantos sa tumang mga kalisod usab at times. Gumikan kay ang ilang nanay or tatay nagsakit o gikuha sa Ginoo. So aduna gihapon kitay kaguol nga masinatian niining kalibutana. Ug ang mga Christians makasinati gayud og mga paglutos gikan sa kalibutan ug gikan sa mga dili magtotoo.
Paminawa ninyo ang testimonyo mismo ni Apostle Paul. 2 Corinthians chapter 11 verse 24 to 27. Maugani nga natingala gayud ako sa daghang mga pastors nga nagtudlo nga ang Ginoo kabubuton kuno niya nga mahimo kitang hayahay. Asa man na makita sa Biblia si Apostle Paul mo kini ang iyang kasinatian 2 Corinthians 11 24 to 27. Ang giingon dinhi, 5 kahigayon akong nakadawat gikan sa mga kamot sa mga Hudiyo ug 40 ka mga labod minus og usa. 3 kahigayon akong gibunog pinaagi sa bunal, kausa akong gibato. 3 kahigayon nga nalunod sa barko, usa ka gabi ug usa ka adlaw akong naglutaw-lutaw sa dagat. Kanunay nagbiyahe, namiligro sa mga kasubaan, namiligro sa mga kawatan, namiligro gikan sa akong kaugalingong kaliwat, namiligro gikan sa mga hintil, namiligro diha sa syudad, namiligro sa kamingawan, namiligro sa dagat, namiligro gikan sa mini nga mga igsuon, anaa diha sa pagpangabudlay ug sa kalisod, daghang higayon nga walay tulog sa kagabhion, anaa sa kagutom ug kauhaw, kasagara walay pagkaon, anaa diha sa katugnaw ug pagkabutiyag. So, dili ba makasinati ang mga Christians ug kalisod? Makasinati gayud kaayo. Wa gyud nagsaad ang Ginoo nga exempted ang mga Kristohanon sa mga kalisod niining kalibutana. And of course, kini nga bersikulo mga kaigsunan, wala nagtudlo nga ang tanang mga butang nga nahitabo sa mga Kristohanon maayo in and of themselves. Nga murag, wala na tay katungod nga muhilak, wala na tay katungod nga maguol. No, wala gayud nagtudlo ang Biblia ni ana mga kaigsunan. Wala gyud nagtudlo ang Biblia nga ang balatian ug kaguol maayo, nga ang kamatayon maayo, nga mukatawa kita, musmile kita, doon ako'y iyaan nga nasunugan gayod sa ilang balay sa iligan. Unya dunay Christian nga mi-comfort kunuhay kaniya nga miingon nga nasunugan day kag balay ga. Praise God, praise God. Pasalamati ang Ginoo para kana sa imong kaayuhan. Ang gibati sa akong iyaan, wa gyud in tawon siya ganahi sa paghupay ni adtong Kristohanon kaniya. Very insensitive. Makalipay ba di ay nga masunugan ka og balay? Dili ka na mo'y interpretation ni ini nga passage mga kaigsuunan. Niadtong gibuhat sa Ginoo ang kalibutan, miingon siya nga ang tanan niyang binuhat maayo. Pero human nga nahulog ang tawo sa kasalanan, nausab ang dagan sa tanang mga butang. Genesis chapter 3 verse 16 ang giingon dinhi, ngadto sa babayi iyang giingon, dugangan ko gayod og duro ang imong kasakit. Genesis 3:17, ug ngadto kang Adan iyang giingon, tinunglo ang yuta alang kanimo, diha sa kasakit makakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Walay exempted mga kaigsunan sa pag-antos ug kalisod niining kalibutana. Wala biyay maayo kung atong hunahunaon kung ang imong sakyanan mabangga ug maguba. Walay maayo nga mamatay ang tao gumikan sa aksidente. Walay maayo kung hunahunaon nga ang imong family member mataptan og cancer, unya siya mamatay. Wala gyoy maayo kung hunahunaon nato nga ang usa ka Kristohanon gipusil gumikan sa pagpangwali, unya mao'y hinungdan sa iyang kamatayon. Wala gayod nagaingon si Pablo nga ang tanang mga butang atong ikahimuot og duro nga murag wala na tay katungod nga maguol ug muhilak mga kaigsunan. That's not what the passage is telling us. Narabay mga tawo nga murag ilang gipangulitaw-an ang kasakit kay gahuna-huna sila nga kung mag-antos kuno sila malipay ang Ginoo mo nga ilang tuyo-tuyoon og pasakitan ang ilang lawas, magpenitensya, paantuson nila ang ilang lawas. Kini nga doktrina mga kaigsunan, asceticism kana nga doktrina nga ilimod ang tanang mga butang nga makalipay nga muraog espiritual kayo ikaw kung mag-antos ka. Well, that's not what the passage is telling us. Ang giingon sa Romans 8:28 mga kaigsunan, tinuod nga adunay mga bugat nga panghitabo niining kalibutan na apan kining tanan musangpot alang sa atong ikaayo. Mao kini ang nahitabo kang Joseph, gaanto siya, gibaligya siya sa iyang mga igsuon, gumikan kay gidumtan siya sa iyang mga igsuon. Pero unsa ang pagsabot ni Joseph sa nahitabo kaniya? Ang giingon sa Genesis chapter 50 verse 20, ug sa inyong kaso naglaraw kamo og dautan bato kanako apan gilaraw kadto sa Dios alang sa kaayo,
aron ipahitabo kini nga daghang mga tawo ang matipigang buhi ingon nga buhi sila karon. So nagantos kaayo si Joseph didto sa Egypt. Apan bisan pa sa iyang pagantos, misangput kadto alang sa kaayuhan ni Joseph. Ang paglansang bakang Kristo dito sa krus sa Kalbaryo maayo nga butang, dili gayod. Dautan gayod kadto nga butang nga gidisenyo sa mga nagdumot sa atong Ginoong Hesukristo. Apan gitakda kadto sa Dios alang sa kaayuhan sa iyang piniling katawhan, gumikan kay ang dugo ni Kristo nga giula dito sa krus sa Kalbaryo mao ang basihan sa kaluwasan ug kapasayloan sa tanang mga pinili niyang katawhan nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig kang Kristo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang giingon sa Acts chapter 2 verse 23. Kining maong Hesus nga gitugian sumala sa sigurado na gayod nga plano ug nagunang kahibalo sa Dios, iniyong gilansang o gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga tawong wala nagtamod sa balaod. So kini nga bersikulo mga kaigsunan wala gayud nagtudlo nga magpangliho kita as if ang tanang mga butang maayo. No. Ang giingon sa Biblia, ang tanang mga butang musangpot alang sa atong ikaayo. Nagpanglihok ang mga butang alang sa atong ikaayo. Pero wala gilimod sa Biblia nga duna gayoy mga times nga kita makasinati gayud og kabugaton ug kaguol. Now sa pagbalik sa atong Ginoo sa katapusang adlaw, mao kana ang takna nga mawala na ang tanang mga kaguol, ang tanang mga luha pagahupayon na sa Ginoo, wala nay kasakit. Pero samtang ania pa kita ni ining kalibutana, kinahanglan gayud nga mo exercise kita og pagtuo ug pagsalig sa Ginoo aron atong ikinabuhi ang klaro kaayong gitudlo niini nga bersikulo. Ikatulong punto, the right interpretation, ang insakto nga pagsabot. Sa unsa nga pagkaunsaa nga ang tanang mga butang magpanglihok alang sa atong ikaayo. Unsa man ang maayo nga but ipasabot ni Pablo dinhi. Ang tubag mga kaigsunan, mahimo kitang liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Mahimo kitang balaan. Ang pinakatumong ug katuyuan dai sa Ginoo sa atong kaluwasan ug sa tanang panghitabo is that kita muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. For example, kung makasinati kita og mga pag-antos o kalisod, unsaon man nato pagliwat sa atong Ginoong Hesukristo, mahimo kitang mapailubon. So bisan og bugat ang atong kasinatian, pero maayo ang sangputan niini. Ephesians chapter 1 verse 3 hangtod sa 4. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato diha kang Kristo sa matag espirituhanong panalangin diha sa langit nung mga dapit, bisan pa sa iyang pagpili kanato diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, aron kita mahimong balaan ug walay buling sa iyang atubangan diha sa gugma. Ang tanang mga butang nagakontribute aron kita maliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang tumong ug katuyuan sa Ginoo nganong iya kitang giluwas aron mahimo kitang pinasahi nga katawhan niya nga miliwat sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ephesians chapter 5 verse 26 to 27 ang giingon dinhi, aron iya siyang balaanon human nga gihinluan niya siya pinaagi sa paghugas og tubig uban sa pulong, aron iyang ipaatubang ang iglesia diha sa kaanyag, walay buling o kumos ug bisan unsa nga ingon ni ana nga butang, aron siya mahimong balaan ug walay mancha. So gitubag ni Pablo ang pangutana unsa man ang ikaayo nga but ipasabot niya sa Romans 8:28. Iyang gitubag sa verse 29 ang giingon dinhi, kay sila nga nailhan niya ng daan, iyang gitakda ng daan nga mahisama sa hulagway sa iyang anak. But pasabot muliwat kang Kristo aron nga siya mahimong kinamagwangan sa daghang mga igsuon. Again, giluwas kita sa Dios aron muliwat kang Kristo. Mahisama kaniya, mo kini ang purpose kung nganong mianhi si Kristo niining kalibutana. O kinahanglan nga kini nga ebidensya makita gayod sa tanang mga katawhan sa Dios. Ang pagsunod nato kang Kristo nagpasabot kini nga mahimo kitang sama kaniya. 2 Peter chapter 1 verse 2 hangtod sa verse 4 ang giingon dinhi,
Hinaot nga ang grasya ug kalinaw mudaghan og pilo-pilo diha kaninyo sa kahibalo sa Dios ug kang Hesus nga atong Ginoo. Ang iyang balaan nga gahom ang naghatag kanato sa tanang mga butang nga adunay kalabutan sa kinabuhi ug pagkabalaan. Pinaagi sa kahibalo niya nga nagtawag kanato ngadto sa iyang kaugalingong himaya ug hilabihang pagkamaayo nga pinaagi niini gihatag niya kanato ang iyang bililhon ug hilabihan kadako nga mga saad. Aron nga pinaagi kanila mahimo kamong makaambit sa balaan nga kinaiyahan, sanglit nakahiling kawas naman kamo gikan sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan gumikan sa makasasalang tinguha. So ang buot ipasabot ni Pedro, giluwas kita sa Dios aron makaambit sa pagkabalaan nga kinaiyahan ni Kristo. Giluwas kita sa Dios aron mahimo kitang makugihon alang sa pagkabalaan. Makugihon mo kini ang ilhanan sa usa ka tinuod nga Kristohanon, makugihon alang sa pagkinabuhing balaan. Philippians chapter 2 verse 12 ang gingon dinhi, busa akong mga hinigugma, samara nga kanunay kamong nagasunod, maingon man usab karon, dili lang diha sa akong presensya, kundili labi na gayud diha sa akong pagkadili ninyo kauban, ikinabuhi ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan nga adunay kahadlok og pagpangurog. Romans chapter 14 verse 17 to 19 ang giingon dinhi, kay ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon ug pag-inom, kundili sa pagkamatarong ug kalinaw ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa si bisan kinsa ang nangalagad kang Kristo, pagadawaton sa Dios ug pagauyunan sa mga katawhan. Busa atong tinguhaon kung unsa ang makamugna og kalinaw ug paglig-on sa usag-usa. Paminawa kini nga shocking statement mga kaigsunan. Ang tumong sa Dios alang sa iyang mga katawhan niining kalibutana dili aron sila pagahimuon nga malipayon kanunay. Ang tumong sa Dios mao nga ang iyang mga katawhan mahimong balaan, mahimong liwat kang Kristo. Mao kini ang shocking statement nga wala gayud gitudlo sa daghang mga simbahan karon, kay ang daghang mga churches na ara og tudlo nga kabubuton kuno sa Ginoo nga mahayahay kita, muuswag kita, mulambo kita, mahimo kitang dato. That's a false teaching. Wala gyud nagsaad ang Biblia ni ana mga kaigsunan. Ang tumong ug katuyuan sa Dios alang kanato is that mahimo kitang balaan nga liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, mao gyud kini ang pinakatumong nimo sa imong kinabuhi, nga mahimo kang muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. I-examine ang imong kinabuhi igsoon. I-search, susiha ang imong kasing-kasing. Nagtubo ba ikaw sa pagkabalaan, sa imong pagkaliwat sa atong Ginoong Hesukristo? Kung ikaw nag-angkon nga Kristohanon, pero wala kay pakabana sa pagkabalaan, wala kay pakabana kung miliwat ba ikaw kang Kristo or dili, basin og dili ka tinuod nga Kristohanon, basin og dili ka tinuod nga luwas, kung wala kay kasing-kasing mga kaigsunan nga adunay kahangawa alang sa himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili gyud tingali ikaw tinuod nga Kristohanon. Pag hinulsol sa imong sala, higala. Tawag sa atong Ginoong Hesukristo, pangayua kaniya ang bag-o nga kasing-kasing ug saligi ug tuuhi lamang ang pagkamatarong ni Kristo ug iyang dugo nga igo na nga muhugas sa tanan nimong mga kasalanan ug kalapasan, ug ang saad sa Ginoo si bisan kinsa ang mutawag kaniya mga liyupo, musalig kaniya dili gayud niya isalikway. Ayaw og baliwala kini nga mensahe kay daghan ra ba kaayong mga Kristohanon kunuhay nga ilang giilad ang ilang kaugalingon, perte kayong muingon nga giluwas na kuno sila ni Kristo, nadawat na kuno nila ang grasya sa kaluwasan, namatay na kuno si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo alang kanila. Pero kung tanawon nimo ang ilang kinabuhi, palahubo gihapon kayo, kusog gihapon kayo mamalikas, limbungan gihapon kayo, dili ka na mao ang agi ni Kristo. Dili na mao ang bunga sa paglansang ni Kristo dito sa cross, sa iyang pagantos dito sa cross. Ang resulta sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, kinabuhi nga muliwat kaniya. Busa higala ayaw og insultuha ang agi ni Kristo.
Gumikan kay si Kristo pinikito gayod sa iyang trabaho. Dili alang-alang ang resulta sa gibuhat ni Kristo. Liwat gayod kaniya ang resulta sa tanang mga nagtuog, nagsalig kaniya. Kung wala ka na makita sa imong kinabuhi higala, pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, salig kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw iyang pagaluwason. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.